Ala. Arang babayi guys. Oh. Nang sanay ngalan oy. Ay nang hagbas. Nang hagbas niya manghuwag saging ano torang saging amo. Lakabungi na. Nabungi na ang kuan. Padlok lang ko ba kinaig. Nana kayo nakita? Ngit-ngit di makita ang saging. Tabang. Matigbasan tabi. Hindi lagi. Hari na. Dari, Ngit-ngit. Ngawat mig saging. Kami, Ngawat mig saging. dili may kabalo mo putol og saging. Gali. Tanaw na mo ron kung asa tama na mo ang kaya. Guwapa. Dili man makita. Dili daw ko lupit be. Isang tigba sige na loy. Wala na nakita ng saging. Ug naay Biro kung siguro ni mo diha padulong oh. Isa man kaya ni mo diha padulong. tira. Sa mada. Wala maibot man di ay. Naputol man. Wala may kuan. Wala lampinig bibi. Dili biro mo ni mo panha padulong ang saging ha. Babayi sa babayi. Oh, ako di jud ko ingana ba nangala katong kaming CJ. Nangalata. Pagkatumpa pagkalipayan ako oy. Dugay lagi kayo eh ko CJ ako be. Hala, nalata ang saging. Kaya na mo dinaloy. Dili pa, oy. Kaya na asa mo ni mo. So, man ako. Sige. Tumbaran na siya paingon diha. Oh. Sige pa. Ano, hinay-hinay na siya. Oh no. Oh no! Kay nalata igud loy. Dagko sa saging. Ay. Mo na siyang kinabuhi sa babae mamutol og saging, way kalibutan. Way lang pinig. Tanaw mo bay naglupad-lupad. Wala na yung mga halukhok. Hmm? Mga halukhok. Di na nagpinig. Murag lamok. Itong kaming CG no, kumbiyansa ka imi ba? Nya. Oh, wala bang kabalo. Ang lampinig dai diha. O, mapapay lampinig bang? Nalaw lang si CJ. Kay hadlok do kaayo. O, pag ito'y dalang sako. Dali na. Tanawon sana ko iyang punuan. Ay, wala ni siya kuan mang. Ay, naay bugtok. Naay bugtok. Ano man? Para o. Ay gamay ra siguro. Gamay ra. Pero wa iya sang kon wala man Oh, wala. Sayang lang kayo ang gamot. Ay, kanang nangalata. Ito sa pabor na. Itsa na ko na. Putlon sa na to mo. Sige. Parang dahapon sa dalan. Iitsa ra na to di sa kuon.